i-lift nila ang ilang maong order. Dili mo kanaog. Mao kana ang baruganan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa 60-day suspension order nga gipagawa sa Office of the President nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga dunay pitsa Abril 8, 2024. Bisan wala pa matuno ang suspension order, gipangtanggal na kagabi ang mga pulis ug military escorts ni Governor Hubahib kay matud pa dunay order gikan sa Camp Crame ug dunay order sa General Headquarters sa Armed Forces of the Philippines ug daring namalik ang mga pulis ug kasundaluhan sa ilang mga istasyon. Ang suspension order mihungaw kagabi ug nakalitan si Governor Hubahib ug ang iyang mga opisyal ug mga supporters sa gobernador. Hinunan nga sayo sa buntag pa lang ug sa imong pagsulod sa karsada paingon sa provincial capital, doon na mga police mobile. Kay nagbarikada na ang katawhan kuyog ang mga mayor ug mga opisyal sa nagkadayang munisipyo ug lungsod sa Davao del Norte aron dili personal nga matunol sa PNP ang 60-day suspension order batok kang Governor Edwin Hubahib kaginang buntag. Kung ako gani nga inyong gobernador, ilang gidaog-daog, unsa na lang taha ang mga yanong katawhan. Dili nato tugutan nga ang maghari niining Davao del Norte, mga tao nga walay laing tumong, kundi ang gahom o proteksyon sa ilang sariling interes o paghimo o pangabuso o pagdaog-daog sa katawan. Ang suspension order batok ni Governor Hubahib nag-ugat sa kaso nga gipasaka ni Board Member Orly Amit tungod kay gibawi sa buhatan sa gobernador ang pick-up sa gobyerno nga gipagamit kaniya. Mipasaka og kasong grave abuse of power si Board Member Amit sa buhatan sa Ombudsman ug misaka kini sa buhatan sa Office of the President. Apan, ang gikatingala sa governor kay wala siya masayod sa kaso ug wala gani kini nakatubag aron madungog ang iyang posisyon sa naisgutang kaso. Dako ang akong kalibog kung unsa ang basihan o ground sa maong preventive suspension kay wala man gani ta napatawag sa korte o wala pud ta napatawag sa Office of the President o walay nahitabo nga investigasyon sa national o local office sa DILG. Unya, kalit lang sila nagpakanaog og preventive suspension order gikan sa Office of the President. Busa, klaro gid kaayo ang injustice kay kini wala ni agi sa sakto nga proseso sa balaod o due process of law, being violative of Rule 6, Section 3 of Administrative Order Number 23, Series of 1992, o sa akong constitutional right to due process. Midagsang ang mga mayor o mga supporters sa gobernador sa Kapitolyo. Support namin ni kang Kuya Edwin kay murag giagi siya no kanang suspension nga walay due process nga giagian nga kanang siya gani mismo wa kabaloon sa mayang sala di ay nga namay gipakanaog dayon nga suspension gikan sa Office of the President. Siguro ito biktima sa daot ng pang-gobyerno. Karang yung mga daot ng gobyerno, wala yung due process of law. Wala siya paansira, wala siya naglibot ko, no? Tungod, kailangan sila sa taas na hukong sa pagkakamanan. Dapat wala na ng tawa, no? Wala ng tawa ang mulo sa katawhan sa probinsya sa Davao del Norte. Pero nakita man lang atong pinala ng gobernador na dili yun matumba nila bahid sa politika. Naay gobernador na nagserbisyo o tarong sa katawhan. Unya ilang suspend. Ang problema din ani nakita sa ulo diri sa Pilipinas na ang gobernador nahimong balakid sa ilang tinuha
na mangawat o manuli sa katawan. Sabtang nagpadayon ang barikada sa gawas, akong nakita kining mga miyembro sa tribong Atamanubo nga nagritual ilawom sa punuan sa kahoy aron dili masuspinso ang ilang gobernador. Kalau melayat kata barang ko sa bay ko nakataka. Ini ko ni sobra way kapulang na basta sa isa. Kanang kami ulit kay para kanang Sumala ni Kapalong Mayor Testimbol. Ay, klaro kaayo, 100%. Politika. Pero unta, gihulat na lang untang eleksyon. No, kinamang umabot nga eleksyon. So, anong shortcut man. O, ano fair sa part ni Gog. Maski kinsa sa ato, kung mahimo ni sa imo, isuspend ka, wa ka balon sa imong kaso, murag, unfair ka na sa imong part. Wa ka nahatagan og chance nga mutubag po kung sa mga akusasyon nga gilabay sa imuha. Dili lang si Governor Ubahib ang posibleng isuspenso tungod sa politika sa Davao del Norte. Gani, si Panabo City Mayor Jose Lampagos, nagpatong-patong na ang kasong gipahid kaniya o posibleng masuspenso usab. Apil mo ko sa akong bilang na gobernador. Nanubra ang kaso na ko sa Office of the President. Magulat na po ako sa akong preventive suspension. Wala din, no? Pero kaya mga tawhana, ang ilang kinahuna, ang ilang personal na interes. Sumala sa gobernador, gusto mo balik og lingkod ang mga kanya naglingkod sa poder sa panggobyerno sa Davao del Norte. Maong ilang gipaligo ng ilang pamulitika sa pagkig-alyado sa mga milingkod sa mga kalaban sa gobernador tina sa probinsyal nga panggamhana. Si Hubahib, ang kanhi bus conductor, mao'y nakapildi sa dugay ng milingkod ng mga Del Rosario ug Florendo sa Davao del Norte o paryente ni Secretary Anton Lagdamio sa Office of the Special Assistant to the President. Si Hubahib, usa sa mga opisyal nga may babag sa People's Initiative o usa nga giilang kaalyado sa mga Duterte. Gikan ni sa Davao del Norte, Edith Kaluhay News and Philippines. Stay safe!